Ano yun rin pag testing sa cable patch sa kuan guys oh. Kining fiber optic. Kining linya gud sa telepon nato nga fiber. Gamitan na nimo siya kuan kini oh. Visual fault locator. Mo na siya oh. Laser ba mo gawa sa tumoy. Pag dili daot ang wire, mula post sa tumoy ang kuan niya, siga. Mo niyang tester, visual fault locator natawag ani. Pero kung daot katugod to siya nga kuan cable wire kini mo ni daot kini oh. Tanawa ang kuan photo lang to nga. Unang wala kalawas ang signal no. Naras to nga siga siya oh. Diha nga na pag ilhan ng daot imong kable. Muna ginagamit sa mga kuan sa mga telecommunication kini mga fiber optic nila. Sayo na kayo. Muna yung ginatawag nga visual fault locator tester. Ano? Okay kayo no? Pantog dali ra kay masakpan ng daot.